mga kalakbay, atong tagaan sa masibang pakpak, Mr. Johnny Teugangco. Hello. Mayang gabi, kanatang tanan. So, malindog sa ta? Kay magbind, unseal ta? Palihog kong tindog? In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit, Amen. Lord Jesus Christ, in Thy name, I ask Thee to bind and silence all powers and forces that do not accept this King in the air, in the water, and in the ground, then in the world and nature, the spiritual world. I ask to bind all demonic action, demonic communication. And Lord, seal this whole place, all of us here, and all our intentions, in the precious blood of Jesus Christ, Mary, we ask Thee to surround us with Thy mantle of protection and cross Satan's power in our lives. Saint Michael, the Archangel, we ask You and all our guardian angels to defend us battle against Satan and the powers of darkness. Amen. Lord Jesus, I ask to protect my family from sickness, from all harm, and from accidents. If any of us have been subjected to the curses, hexes, or spells, I declare these curses, hexes, or spells null and void. In the name of Jesus Christ, if any of our spirits have been sent against us, I decommission you in the name of Jesus Christ, and I send you to Jesus to deal with us, He will. Then, Lord, I ask you to send your holy angels to guard and protect all of us. Amen. Dear Mama Mary, I humbly ask you to protect me, all those present now, and all those people in our lives, home with us as well, as all our positions, from any form of harassment and retaliation, from all evil spirits as this ministry. Cover us all with your mantle of love and protection, for you, our mother, and we are your children. And this is it for us, the Father, that we don't say, may God's good pleasure and glory. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. So akong tema karong gabi una, mahitungod sa sacramentals and sacraments. So importante kayo ni, niya gamay, ragi kayo tag time, no? So, exorcism is a kind of sacramentals. Tulo ni kaklase ang exorcism. Una, solemn exorcism. Ikaduha, simple exorcism. Ikatulo, prayer of deliverance. Ang solemn exorcism, ang muhimo ani, tanan mga appointed exorcist priest. Appeal na si Father Darwin ani, kaya appointed exorcist priest man si Father Darwin. So, ang buhaton nila ani, iyang isolim katong mga na-possess, nayawaan. No? Iyan ang isolim. So, siya mo'y makahimo ani, solemn exorcism. Ikaduha kaning simple exorcism. Ang makahimo ani, tanan mga pari, bisan dili siya appointed exorcist. No? Kay all priests are healers. Munang muduol kita sa itong mga kaparian, dili ta magduha-duha o duol nila kay mga healers yun na silang tanan. No? Ikatulo kaning prayer of deliverance. Ang makahimo aning prayer of deliverance, kitang mga lay individual Catholics o mga healing ministry, kitang tanan nga mga laygo, makahimo aning prayer of deliverance. So, unsa may purpose aning tulo? Solemn exorcism, simple exorcism o prayer of deliverance. Ang purpose ani is the same purpose is to expel evil spirits upon the body of a person. So, kaning tulo parehas sa day o purpose. No? Solemn exorcism, simple exorcism o prayer of deliverance. No? Parehas sa purpose ang tulo nga maka-expel o evil spirits upon the body of a person. No? Sunod, there are two kinds of illness that we encountered along our journey by fellow brothers and sisters in Christ. Una, natural illness. Ikaduha, preternatural illness. Sa Sirak 38:1, pasidunggi ang mananambal sa angay kanila kay ang Ginoo mo'y naghatag sa ilang buluhaton. Take note, kaning mananambal nga giingon sa Sirak 38:1, dili niya siya faith healer sa og imo ni is translate sa the Way Rams Version Bible, English Version, ang meaning ani, honor the physician, not honor the faith healers. So, both pasabot, ang biblical is doctor, physician, dili faith healers. So, muna isa'y both pasabot sa Sirak 38:1. Kaya daghan naman nag-misinterpret ani, faith healers kung nang ipasabot ani. No? So, dili ni siya faith healers. Nga, ang mahitabo ani, ang natural illness, kung magpa-check up ka sa doktor, doon na siya'y finding sa mga laboratories na to. No? Like MRI o cardiac panel, doon na siya'y finding.
no? So ang atong himuon, kung mahimo, o kung sa'y advice sa doktor, atong buhaton. No? Tagaan ganitag maintenance, atong tumaron, dili kay mag-in Jesus name rata. Ha? Kay kasagaran na bagyo na to, labi na sa mga charismatic, in Jesus name, kaya ako charismatic man ko. No? In Jesus name ra. So, dili yun na maoha. Kaning akiniaya, dili kay. Namag yun sa Biblia, ang Ginoo mo'y naghatag silang buhaton. Subot pa sabot, naghatag ang Ginoo og kaalam sa mga doktor aron mo ayo sa atong natural illness. No? Like example, diabetic, prone man ni sa atong mga Pilipino, ang diabetic, natural illness man ni siya. Kung unsay advice sa doktor, atong tumanon. Unsaon nun po pagkausos mo sugar, nga sige mo po kagla og ice cream. Imnan pagkok, inuguman, labi nagbugnaw kayo butangag ice, nga mo paak yun din sa tilaok. Tinuo dili. Niya kaning arthritis. Prone po muli na ito ng mga arthritis kaning mga Pinoy. No? Sa ito, mga Pilipino. Nang hubag ng imong kamot, mura nagipang tugkan og sungay imuhang mga katudlo tungod sa gout. O saan nun po pagawa sa mga hubag nga mula lamang po humba. Bisag i-arthritis ng hubag na. So, atong wadun na nga kinaiya. No? Advice kini sa doktor nga, ayaw nagkaon, diligyo ta mo kaon kay sila may, ang Ginoo mo'y naghatag silang buluhaton. Naghatag o kaalam nga muayo sa tong natural illness. No? So, ato pang palauman, Mateo 9:12. Nakadungog si Jesus kanila og mitubag. Ang Ginoo, ang mga tawo nga walay sakit, wala nagginanglag doktor kundili ang masakiton ra. No? Subot pa sabot, ang doktor is biblical. Dili ang faith healers. No? Ikaduha, kaning preternatural illness. Ang preternatural illness, mauni ang sakit nga gikan sa mga unclean spirits nga nadala na to. No? Kung magpa-check up ka, wala na siya'y finding sa mga laboratories. Like cardiac panel, MRI, wala'y findings ni siya. Natinga na ang doktor, inigpa-check up ni mo, kay dili man yung kamahatagan, tambal ani, basta wala kay mga ng resulta sa imong laboratories, di man yung kamahatagan ng tambal. No? So ang mahitabo, wala kay unsa man. So ang mahitabo ni mo, inigpa-check up ni mo, wala'y findings, subot pa sabot, naigo ka sa preternatural illness. No? So muna siya, ang pangutana, this ang manigikan sa kita. Natinga ang doktor kay, wala kay negative tanan imuhang laboratories, pero doon na kay sakit nga gibate, nidako imong tiyan. Pero normal tanan. Nga di man kamatagaan o tambal anak kay, normal man tanan imong laboratories. Natinga ang doktor ngay, doon na kay sakit nga gibate. Ang pangutana, nganong nadutlan man taning sakita? Nganong nadutlan man ka og barang? Mutuo man dyan mong barang, di ba? Ako mismo, ako i-share ninyo. Ako mismo, naka-deliverance ko, gibarang. Pagsaod na ko, paghuman na ko deliverance, pagsaod na ko sa rinula, kay kasukaon man siya, nisuka siya og concrete nail nga number 3. Diha siyang ba-ba. No? So grabe. Grabe ang preternatural illness. Ang pangutana, nganong nadutlan man taning sakita? Tungod sa atong mga occult contamination. Unsa man ning mga occult contamination? Kanang mga patutuo na to. Kanang habak. Mao nay nakaingon kanang muduol tag mga manambalay. Mga patutuo, no? Kanang panahon sa haya. Dili pwede manilhig. Dili pwede maligo. Niya na pay lucky charm, nagsulob pag lucky charm. Pangpaswerte ko no. No? Niya sa panahon sa iniglubong sa minatay, tanan ngang gisulod sa minteryo, mga pagkaon, kandila, baraha, puspuro, dili na dalhon og balik sa balay, di ba? Tinuod dili. Ang pangutana, hingsulod man mo apil sa minteryo, nganong nibalik pa man mo? Ha? Hingsulod man mo apil, nganong nibalik man mo? Di Brad, butang magoy pasabot ana Brad, di man good tao. Ah, sige, atong sakyan na imong atong argumento. Kanang imong sanina, panty bra brief, butang mana. Manong ka sanina, pamangka, hinguli. Imo na tang gihubo na tanan, nang gihubo na mo tanan, hinguli. Or kanang imong iPhone 15 Pro Max na tag 80,000, butang mana.
imo nag-apil og hagbong sa buho, wala na nimo dala. Di ba? So wala hinungdan nga pagtulunan. Kanay pa, inigawa gikan sa cemeteryo inigawas? Unsay buhaton? Magpaaso. Kay ba mo kung sa'y origin, ana? Ang tinuod yun, ana, sa unang panahon, wala pa may nakaimbinto o alcohol, sanitizer. Nga kanang minteryo, kay puno man na sa mga patay, daghan na siyang bakterya sa sulod. Ang gibuhat sa mga katigulangan sa una, gikan sa sulod sa minteryo, maghaling sila inigawas, kay ilang i-sanitize ilang kamot. Aron mamatay ang kagaw, kay daghan magkagaw sa sulod. Ilang patyon ang kagaw sa ilang lawas. Nga, kung sa may nahitabo karon. Inigawas, magdagkot, lagpuspuro, butangag sagbot, ning aso, mulakang sa bilahan, eh, lakang, ana. Baho-baho na daan, musamot ka baho, kay baasuman. Di ba? Wala hinungdan nga pagtulunan. Kanang halad-halad o Pasko, sa New Year, muhalad o 13 kalingin nga klase nga prutas. Until now, nagbuhat, yapunta, ana. Ha? Mura mga patutuo. Nga, kana siya nga pagtulunan, dili man na pagtulunan sa simbahan. Pangutana sa anyong parish priest o nagtudlo ba ang simbahan, ana? O niya, dili po na, pag, wala po na gitudlo sa Ginoo. Nga muna itong buhaton. Gikan man sa katigulangan, ani na itong mahibawaan kung ang curse na diha. Unsa may relihiyon sa una sa mga katigulangan. Dili pa man ta Kristiyano sa una. Unsa may relihiyon nila? Kinsa may nahibaw? Pagans, pagano ta? Ang pangutana, kinsa may giludhan sa mga pagans sa una, kinsa may giampuan sa una, kinsa may giconsecrate nila sa una, nga Diyos-Diyos, kinsa man? Anito, diwata, which is mga fallen angels, mga demonyo. Muna, sa panahon nga nakabuhat sila ana, until now, kita nga mga nanunod, wala na'y putol ang curse until fourth generation na siya, wala na'y putol. Appel ka sa curse, ana. Imong mga anak, apo sa sungay, apo sa tod, appel sa curse, ana. Monang, matdili na mo ikatinga nga imong pamilya ang mahitabo sa demonic attack, ang atake sa demonyo ana, walay kalipay imuhang pamilya. Matinga ka, daghan ka kwarta, pero dili nimo matigom. Mga atake man sa demonyo, monay dormant nga atake. Nga hinay-hinay niya atake, di ka kaibaw, nga giatake na ka. Walay kalipay, permi, gubot imong pamilya. Di magkasinabot imong anak, imong bana, permi sa puton. Nga tagaan pagkagsakit nga way kaayuhan. So mauna siya, no? So mauna atong mahibawan. Nga unsa may unsaon man ay nato? Need spiritual intervention through partaking the sacraments and sacramentals. Kinahanglan tag sacraments. Unsa may atong sacraments? Katong seven sacraments. Unsa man to? Bunyag? Kumpisal? Unsa pa man? Ha? Kumpirma? Unsa pa? Eucharist, confession, anointing the sick, holy orders or ordains sa pagapare o kasal, no? So muna siya, or cares. Kaya ba mo kung sa'y meaning kung cares? Confession, adoration, rosary, Eucharist, o sacraments or sacramentals. Atong himuuna, nita na, or sa atong mga sakramentas, oil, salt, holy water, nita na. No? So muna atong himuon. Kay kanasya nga matang sa sakit, ang paninglon sa demonyo, kay bisan pag unsa kakadato nining kalibutana, dili gyud na niya dawaton. Unsa man day kuhaon niya? Unsa man day kuhaon niya nga bayad? Atong kalag. Muna sa dihang magsakit na ta, nga naayo ta, mali titiman na og mudo tag faith healers, maayo ta. Pero dunay bayad. After mga pila ka weeks, mubalik imong sakit. Magpatambal ka, moadto ka sa doktor, wala na findings. Kaya imo nang kalag kuhaon, mag-bedridden na ka. No, daghan mga pasyente na mo dito sa Valencia, Anas, nga mo na'y nahitabo. No, doon na siya yung mga attachment. Lucas 4:43, dihay usa ka babae nga dusi na katuig naganto sa pagsigi og dugo, nagasto na niya ang tanan niya makatiguyanan sa pagpatambal apan wala gayud siya naayo, no? Nagasto na niya ang tanan niya katiguyanan sa pagpatambal pero wala gayud siya naayo. Mo nang dili gud magkinanglan atong kwarta kung nata sa preternatural illness tong sakit, no? Mo na tong timan-an. Next, arin na puta sa
religious items. Kanang inyong ipalit nga religious item, dili pa man na wala pa na mablessingan ni Father, unya magbless unya. Dili pa na matawag og holy, no? Holy. So, unsa may meaning og holy? Holy means to set apart nga kining mga sacramentals nga atong giblessingan. But pasabot iyang ilain gikan sa religious item, iyang himuon og balaan, holy, no? So mo na siya. Kaalam ni Solomon sa Isjes, kini nga mga balaang butang o kinyo kining tagdon sa paagi nga balaan, kamo mismo isipon nga balaan. Kung makakatun kamo nining pagtulunana, makahimo kamo pagpanalipod sa inyong kaugalingon sa adlaw sa paghukom. So ang mga sakramentas na to, makahimo na to protection, no? So, ato na timanan. Pero dunay proper use of sakramentas. Dili lang kay mugam o ilom tag holy water. Holy exercise water, ininom ni mo niya, sige kag pamalikas, dili yun siya mo effect. Ha? Imanan na ito na. Mag-inom ka ni, pero sige kag pamalikas, dili yun siya mo effect. Kaning holy exercise oil, daghan kay milagro aning oil na to. Magsige kag panghitid sa imong bukol, pero dula kay kabit, dili yun siya mo effect. No? Muna itong timanan, kinanglan mo effect na kung naaka sa state of hoy, wa kay ba? State of grace. Atong timanan na, maningkamot yun ta, nga nata sa state of grace para mo effect ang atong mga sacramentals. Ang mga sacramentals magagad sa epekto o disposisyon sa pare o sa mugamit ni ini. Kanusa man mahimong sacramental o sa religious object, paigo na ba ang blessing sa pare para mo epekto diri ka nato ang mga sacramental? Dili, no? Kinahanglan ang proper disposition sa mugamit niini. Unsa may mga proper disposition sa paggamit sa mga sacramentals? Code of Canon Law 1983, the spiritual effect sa maong mga sagrado nga butang nagagad sa disposition sa tao. Una, authentic faith. No? Gipangayo niya authentic faith, tinuod nga pagtuo. Brad, nagtuo man ko, Brad, sige magsimba kada adlaw, sa usa ka adlaw katulo pa ko mo simba. Inigawloy, inamo sa mua, mag-ampo pa ko, 1,000 Hail Marys. Nagtuo man ko, Brad, pero dili mong lutaw imong pagka-authentic faith kung naghaba ka. Authentic faith ang iyang ipangayo. Dili mo tawag, authentic faith, bisan pag kanunay ka simba, pero nag-lucky charm ka, doon na kay mga lucky charm, kisa may daing lucky charm din eh. Dili mo lutaw iyang authentic faith. Ha? Atong timanan na, kinanglan, inigluta at palutawon na ito authentic faith, kinanglan, huwag tangon tanan na ito mga superstitious belief. Huwag tangon na tanang mga patutuo. No? Ikaduha, kaning pag-inusod through confession. Kinanglan nga, mag-inusod ta, mangumpisal yun ta. Dili yun ta angay nga, mo direct to the Lord ta. Pag-inusod through confession. Kinanglan, kung doon na tayo mortal sin, kinanglan, ikumpisal na ito. Duha man ni kamatang sa sala sa taon sa man ni binyal o mortal. Kaning binyal o musimba ka, mawagtang ni siya. O muaten ka sa mas, mapapas ang binyal na to. Pero ang mortal sin, dili yun siya mapapas. Kinanglan, mangumpisal ta. O sa may gingon niya sa 1 Juan 5:16, ay si ka magtotoo nga makasala nga dili musangpot sa kamatayon, pwede siya magampo. Muna siya binyal. Pero dunay sala nga musangpot sa kamatayon nga dili na kapwede magampo niini mo siya immortal. Dili ako'y nagsultihan niya ang Ginoo. Nga dunay usang sala nga musangpot sa kamatayon bot pasabot makaimperno. Nga dili na kapwede magampo niini. Sample sa dili pagsimba og Domingo. Unsa na sa nga sala? Binyal o mortal? Daghan na bang wa may bawaan eh. Labi na sa mga kabatanunan. Unsa ni nga sala? Mortal sin. Ikapila nga sugo sa Ten Commandments. Ikatulo. Bugat kayo na nga sala, pero gisayon-sayon na nato. Mingon tayo ni Kadomingo, unya na kumusimba, ay kaya na pa ako yung negosyo. Tinuod dili. Unya, umulak ang usa ka Dominguhan, ngayon mo kosman siyang mortal sin. Unya, di ka kasimba ng Dominguha, pagkas next Sunday ni simba ka, unya, mga lawat, duha na imong sala, nga mortal. Sacrilege na siya. Unya, durway, pag yun siya. Ayaw mo katingangad, dili malipayon inyong pamuyo. Ayaw mo katingagi dana. Muna'y nakaingon ninyo sa inyong pamilya nga wa mo'y kalipay tungod kay wa mo'y simba-simba. Duruwi mo na sa demonyo. Ana man mo atake ang demonyo ninyo. Muna'y itong timanan ha. Kinanglan mo simba kita. Katulo, kaning pagkinabuhi subay sa kabubuton sa Diyos. Unsa man ni siya? Kinanglan ta?
musimbag kada Domingo. Unsa may the highest form of prayer? Mass, the second highest form of prayer. Rosary, daghan wa may bawo lagi. No? Kinanglan kanan duha atong himuon yun na. Kaysa panahon sa minsa mao man ay kinatasan nga pag-ampo, diha ta mangayo og kaayuhan sa atong sakit. Kay kinatasan man nga pag-ampo. Nga Lord, ayuha ko. Ngusampit kita sa Ginoo kay do na man say saad. Nya ang Ginoo mo saad kay dili man bakakon. Iya man ning tumanon. Kay Ginoo ba siya? Ato ni claim Lord, ako ni claim imo ning saad Lord. Unsa may saad niya sa Jeremiah 33:3? Sampita ko, tubagon ko gayud ikaw. O ipadayag ko ang tanang mga katingalahan o mga kahibulang butang, wala mo'y sayri. Milagro iyang ihatag na to, kumusampitan niya. O niya, sa diha musampitan niya, kinanglan ka, nga hinlo ka. Wala kay mortal nga gibitbit. Kaya og duna kay mortal nga gibitbit, makahimo na siyang barrier. O sa may giingon sa Isaiah 52:2, ang inyong kalapasan mo'y nagulang kay ninyo o sa iyong Diyos, o gang iyong sala mo hinungdan sa pagpahilayo kay ninyo aron dili siya makadungog. Ayaw mo, katinga kung nagsigi mong ampo, nagsigi mong simba, nagsigi mong rosaryo, unya why effect inyong pag-ampo tungod kay duna mo'y mga mortal sin nga wala gikumpisal. Dili magyong siya makadungog, makahimo magyong siya barrier. Muna kinanglan, ato na siya ikumpisal. Kaya aron maminaw ang Ginoo na to. Ha? Kay bawo na gita na, ato na ikumpisal, ato usisahon itong kagalingon, unsa pa man akong mortal sin nga gihimo, nga akong ikumpisal, Lord, tabangi ko. Ana, sampita sa Ginoo. Ha? So muna siya, niya tulog ka matang sa sala nga makumit ang mortal sin, full knowledge, full consent of grave act. Kaning tulong mabuhat ni muna eh, mortal sin na. Full knowledge is bugos nga pagkahibalo. Full consent, bugos nga pagkatugot. O grave act, grabe nga pagbuhat. Kaning tulong mabuhat na to, mortal sin na siya. Ha? Timana na to na. Next is rosary. Rosary was given by Saint Dominic in apparition by the Blessed Virgin Mary in the 13th century, one of the church in France. This Marian apparition received the title Our Lady of the Holy Rosary. Pila ka promises ni Ma Mary ang Rosary? Kisay na hibaw? Kisay na hibaw? Why na hibaw? Dapat mag-rosaryo gyud ta ha. Mag-devotion gyud ta niya. 15 promises. Inyo na i-search sa Google, naana diha inyong basahon ang the promises of the Holy Rosary. Inyo nang i-search sa Google, nandiha. Nindot kayo ang promises ni Mama Mary. No? Nya, ako mong i-share kung unsa ka powerful ang rosary. Ako nang ipulipot sa kong kamot. Unya, gagunit kong possess. Kusgan kayong possess. Duha ka bu, gahawi diri sa kamot. Pikas po kamot, gahawiran og duha ka tao, dagko ang mga tao. Ako sa pikas tiil, diha po sa pikas tiil. Paghawid na ko sa tiil, ako maninginyana pag formation sa rosary, anak, gahawid na ko. Tinga ko, tikirig-kirig, ihang tiil, akong gawiran. Ano ba? Di, nakatbantay ko nga, something dunay effect sa rosary. Di akong gihimo, akong gipulipot siyang mga tudlo sa iyang tiil. Ano? Niya akong gikumot. Kaya ba mo kung sa'yo gisingit sa demonyo? Tantanga na, aray, init kayo, init kayo. Init niya sa demonyo. Dili, ganahan ang demonyo. Labi na inigbungat. Inigbungat ninyo, Hail Mary, full of grace, sakitan ang demonyo, ana. Munang kinanglan nga, mag-devotion tag-rosary, ha? Nara ba itong kinaiya? Nga magbutang tagrosaryuhan sa itong motor, pero ang tag-iya sa motor, dili tagrosaryo. Magbutang tagrosaryuhan sa itong sakyanan, pero tibok pamilya, di tagrosaryo. Tino dili. Munang kinanglan nga mag-devotion ta, naataan ni kanunay. Maprotect na ito ni. Ha? Timana na ito ni. Ako ganyang i-share ninyo kung unsa ka powerful, di yung ko tagrosaryo sa una. Pero sa dihang na-feel yun ako ang iyang 15 promises ni Mama Mary, di yun kumplito akong adlaw kung dili kong makarosaryo, tinuod yun na. Grabe ka-powerful ang rosary. Munang kinanglan mag-devotion taan eh. Unya, take note, ang mablisingan unya ang rosary katong dunay lay inri. Dili pwede itong walay inri. Check me yung mga rosary kanang dunay lay inri. Unya, dili pwede itong back-to-back o Jesus Christ ang iyang cross. Na si Jesus Christ sa tubangan, na po si Jesus Christ sa likod. Dili na pwede ha. Mostly ba ana kay nasa bracelet nga rosary bracelet. No, bawal na siya. Nya, take note mga nanay sa satanic rosary. Ang satanic rosary, dunay san sa kilid, sa kamot ni Jesus, sa pikas po dunay san, sa ulo dunay san, o sa ubo sa tiil dunay san. Mga nanay, daghan na ba kayong di makakita ani? Nagpa-bless, daghan kayong nagpa-bless ang satanic rosary. Mo nang i-check na ninyo. Ha? Dili na pwede.
Next is candle. Candle itself is full of symbolism. It symbolizes the purity of the soul for which your Christian fights daily against temptation. At the same time, stands as a reminder that our soul is malleable at this material. So ang kandila ng atong pabisingan is only white. Dili pwede itong kulor-kulor ha, mostly sa mga students. Kaya kita mudagkot sa katedral, sa simbahan, na ipapalita ko kandila kay mudagkot ko kay exam na mo, periodical test. Kanya muhatag po si nanay, kani anak pula kay makapasar ka, bawal na ha. Superstitious belief na siya. Kinanglan niya, puti ra nga kandila. Ha? Puti ra yun nga kandila. Next is crucifix. Crucifix is not Jesus, but it is a beautiful reminder of His passion and great love. Muna siya'y exorcism cross. Ang gamit ani, imuni siyang ipatong sa imong ulo kung mag-self-deliverance ka. Pwede man tayo mag-self-deliverance. Namoy deliverance book, pwede mo mag-self-deliverance. Or mag-deliverance mo sa inyong anak, inyo na ipatong sa ulo sa inyong anak. Ana ha? Ipatong. Init, possess gani inyong anak, init gani nila. Kunya, hawili gani ha, kay once gani nga initan na gani ni sila, ilan ang hawiran. Kunya, ilabay ni nila. Monang inyo galing gunitan pag-ayo, kaya ron dili ni mabundak nila. Kunya, imong patanawon ang poses ani sa iyang cross, ana, dili gina siya mutanaw, mupiyong. Inigpiyong niya, bukha ng iyang mata, di ba, puti na ng iyang kalimutaw. Wala na itom. So, kani mo ni gamit niya, imo ni ipatong sa ulo. Ana ha, mo ni siya cross effects. Next is, holy water. Holy water protect people, house, or items. So, kani ang holy water, ang gamit ato, o mag-rosary ta, mag-prayer ta sa atong balay, before bedtime, mo ni imuhang isil sa imong kilid. Ana ha, mo ni imuhang isablig sa imong kilid. Mo ni gamit ani. Unya, kamo unya, mag-bless si Father unya, ayaw na mong tindog. Diha ra mo sa inyong gilingkuran. Ang inyong ablihan lang, ang salt o ang water, ayaw ablihang oil. Ha? Nya diha ra mo, nya ayaw mong kaguol, nga dili mabsabligan og holy exercise water inyong mga religious item. Kaya makapahuli ana ang prayer of the church. Kay lahi ang ritual sa exorcism. No? Doon na siya ibasahon. Muna, ayaw mong kaguol, dinha ra mo lingkod sa inyong mga tagsa-tagsa kalingkuranan, inig-bless ana unya, kana lang iyong ablihan ka ng water, ha? Ayaw nag-uwel. Ayaw na nang uban. Unsa pa nang inyong kwanda. Uwel o salt ra kay. Ang salt, iniguman o bless sa salt, imo man ang ibutang sa water. Ano ha? So muna siya gamit sa holy water. Next is holy exercise oil. Ang gamit sa oil, inyong ihid-hid sa inyong mga kagid. Kurikong. Inyong katong psoriasis. Daghan kayong mga testimony ani. Dako'y pasyente nga gikan sa Australia. Australian citizen, 78 years old. Gikan sa Manila, nigadtoy gyud sa Anas, Valencia. Ningon siya nga, dong daghan ako kayo doktor giduol mga espesyalista sa Amerika. Sa Amerika pa gyud, pero wa gyud sa kaayo. Akong gibuhat, akong isang gitagaan o exercise oil, kaninga oil, ang nahitabo kay pag, sige man siya pangatol pag-abot dito. Paghatag nako iyang gidid, hidiri nay. Paghidid niya, ang siya nahitabo, nawala ang katol. Ingon siya, nawala lagi ang katol doon. O, inga na, ka-powerful ang holy exercise oil. Nga, diha po ko experience nga, stage 4 cancer, nga gitangtang na ang niiyahang pikas tutoy, nga ang bukol, nitabok siya ang pikas tutoy. Before, nga, schedule for operation ang iyang sis. Nga, stage 4 cancer. Before siya magpa-opera, induol siya dito kay gapahiling sa office. O nga, akong giingnan siya nga, sis, duol sa 7 sacraments. Himuat na nan ang 7 ka sakramento. Kay ba naman mo unsa tong 7 ka sakramento? Confession, adoration, unsa pa to? Confession, anang unsa pa to? Rosary, adili, kon man na, sakyas man na. No? Ba pwede na, pwede na ta mo duol ana. No? Ing duol siya after second week, ning balik siya, yung siya daw nakahinumdum pa ba kanako? Yung siya nga familiar na ko inyong mong naong. Ano man sis, ako tong nagpahiling nimo nga dakoy bukol sa kong tutoy. Natinga akong doktor kay nawala ang bukol, wala akong maperahe. No? Kaniray nakapawagtang siyang bukol. No? Nya ang gamit sa ang atong pabisingan na holy exercise oil is only olive oil. Dili pwede tong extra coconut extra virgin, sesame oil, olive gyud siya. Ha? Olive gyud ang imong pabisingan. Nya ayaw kaguol o anong imnon ninyo kay zero cholesterol man eh.
muning mahal ang olive. Nya tulo ni ka klase ang olive, extra virgin, pure o pomace. Ang lami innon kaning pure. Kaning extra virgin pait nga aras, nya mahal pagyod. Ang pomace pait nga ladang. Pero kasagaran nato inigpalit sa mall kay mahibilin kay extra virgin, nya mahal nya walay lain. Mo palit gyapunta nya, mo inom gyapunta kay tambal man siya. Ah, inom ganitag tanduway way sa gol, di ba? Kani pa baka nga makaayo na to, di ba? Mo inom gyud tag yapon kay makaayo man siya. Mo na say holy exercise oil. Next is salt, holy exercise salt. So unsa may gamit aning salt? Daghan wa may bawo ani. Ang gamit sa salt og four corners imong balay sa imong balay, four corners, imo na ibutang sa every corner sa imong balay ang salt. Ana ha? Og four corners. Kunya kung duna kay kanang sayang nang decorative, imong butangan og salt anang anang nga side. Diha po sa side niya pikas, unsapan ang imong kuan, unya usara imong butangan, no? Ang decorative. Unya kung duna kay kisame or arkuba, imong bubuan sa dito sa ilawom. Ana. Unya ang CR nimo kung duna kay mga sinawd nga tubig, imong butangan ang tubig before nimo ikaligo kaning salt, ha? Unya ang si ang imong iniduro, ibutangan nimo iniduro nimo nya i-flush nimo ang salt aron moadto siya sa ilawom. Unya kung mukaon mog mga kananan nga wala mo kaila, unya dunay hilo diha, butangi ang pagkaon ninyo before nyo kanon, butangi og asin kay mo protect na to ni. No, kaalam ni Solomon sa Jess, no? Tanang mga balang butang, kung inyo kanigtagdon sa pagi nga balaan, makahimo kamog pagpanalipod sa inyong kagalingon sa adlaw sa paghukom. So makahimo na to protection. Nahibaw na muna ha. Muna gamit sa salt niya. Kung mubiyahe mo og lagyo, unya, lain yung pamati, gabiyahe mo, mupalit mo battle mineral, inyong butangan, yung battle mineral o salt gamay, mo inyong imnon. Ha? Muna siya gamit sa salt. Inyong imnon, aromawa inyohang maot nga gibate. Unya, atong mabisingan nga salt is only pure rock salt. Dili pwede itong iodized rock salt. Ha? Dili ta magahig-o kay. Daghan na ba na itong mga igsuon din hinga? Magtuman yun, iodized rock salt yun pa bless. No? Kaya itong dito may sa San Nicolas, Cebu City, gatok, gihapon ko ane, nga, dili pwede ang iodized rock salt. Pag humanog talk na ko, pag si Padre na, after siya yung talk, gabless na siya, dito ko sa likod. So, spitting daghanang gapabless o iodized salt. Sayang na lang pag-anha. No? Kaya dili yun na siya mahimong holy. Kaya wala man na siya ma-recognize. No? Sayang lang. Dili mahimong holy water, holy exercise water, imuhang tubig, kaya mo man na ibutang, kaya dili man recognize ang asin. So, kinanglan niya, pure rock salt. No? So, mo na siya. Next is bell. Ang gamit sa bell, kung mag-deliverance ka sa imong balay, pwede ta mo deliverance sa itong balay, ha? On property lang. Dili pwede itong dili on property. Pwede ta mo deliverance sa itong balay basta ato yun kaugalingong yuta or balay, ha? Kunya, mag-deliverance mo, samtang nag-prayer mo, inyo na ibagteng. Iba mo kung sa'y resulta, ane, yung gamito na ito sa process, dili ganahan ang process, ane. Ha? Kinsa'y gisakitan. Ha? Natawa man mo. Na? Nasakitan? Dili ganahan maminaw ang poses ane. Muna gamit sa bell. Ana ha? Nakagita ane. Ana, muna ilibot-libot ni mo si mong balay. Ana, ilibot-libot ni mo na, ana. Ana ha? Wapag gibanaan? So muna gamit sa bell. Next is Benedictine medals. Ang Benedictine medals, ang gamit ni mo, imong ibutang sa imong pultahan. Kanisa kay, muna siya extra large man eh. Monisay pang main door, no? Imong ibutang sa putahan, nya dunay gagmayan ni bintana, ikumong putahan si mong kwarto, imo na ibutang. Unya kani siya init puni sa poses. Kaning mga litra ani prayer man ni, no? Ana kanindot ani kay mo protect gyapon nato ni. Ug na gani mo sa inyong balay ani, duna gani kawatan nga musod yung balay dili gyud kadayon og kawat. Basta namo ani. Basta, ang namuyo niya ng balaya nasa state of grace, mutabang yun niyo. No? So, muna siya. No? Muna gamit sa Benedictine medals niya. Doon na mga, doon na pa extra small, ane. Kaya extra small, pwede ninyo ilubong sa inyong balay kung magtukod mo balay. Instead sa sinsilyo, patutuon ninyo, katong Benedictine medals mo ilubong. Ha?
pwede na siya. Extra small. Kinagamyan na ito. Next is incense. Insinso. Ang gamit sa incense, kung mag-deliver status sa balay, magpaaso na. Atong ipaaso ha. Kunya ayaw sa gulig, kaman yan. Kaman dyan. Kahibaw na mo, ana. Kanang kaman dyan, para sa faith healers na. Uno? Pure incense lang. Mo, ipaaso ni mo. Dilipod ganahan, demonyo, ana. Musimot, anang aso. Bahuan, yun na sila. Magsakit ilang ilong. No? So, muna'y gamit sa incense. Next is deliverance book. Ang deliverance book na to, duha na ni kaklase. Black o blue. No? Duha na ni kaklase, black o blue. Ang gamit ani, ang makagamit ani kato lang, binunyagan sa katoliko o nakumpirmahan. Dili pwede ka mo gamit o nabunyagan, kanya walay kumpirma, dili pwede ha. O niya, dili po pwede niya, kasal sa civil or live-in. Dili pwede mo gamit ani ha. Kay kasal sa civil, live-in, magyapo na. O niya, before ka mo gamit ani, mangumpisal juta. Ha? Mangumpisal juta before ta mo gamit ani. O niya, ang itong gamitan ani, inside the family. Ha? Inside lang the family. No? So muna itong magamitan. Inside lang sa family. Ana. Niya, kaning blue, ang naka-advantage lang aning blue, kay wala na kay pilion nga prayer, kay wala na kay pilion nga prayer ani. Kay panglaygo gyud ni. Kaning black, doon na lang kay pilion ani. No? No na doon ay prayer sa exorcist ani nga dili nimo pwede basahon. No? So mo ni gamit sa black o blue. Ya katong doon ay mga habak, surrender na ninyo ha. Ikuha na kay manuroy man mi karon, ihatag lang na sa doon ay matalimingan nyo as na musuroy, ihatag na ninyo. Kay i-break na to na, dili na pwede iyo ilabay. Kay kamugya po itagiya na, doon ay prayer na nga i-break na to, nga maputol ang curse. Ha? Kay mo'y nakapahimo ninyo, malas yung kinabuhi ka ng curse. Kinanglan putlo na to na. No? So muna kinanglan, isurrender na to na. Kanang mga lana sa faith healers, isurrender na ninyo. Kay patotoo na, dili mulutaw yung authentic faith. No? Nya katong mga santos nga green, santo ninyo nga green, dili po na pwede, dili na siya recognize sa simbahan, o santo ninyo de la suerte o kanang Mediatrix, dili na pwede ha. Wala na ma-approve ang inyong operation din sa Pilipinas kanang Mediatrix, dili ta pwede mag-devotion. So, dagan kayo salamat, dinira ko kutob, dagan kayong salamat ninyong tanan, mayong gabi, katong tanan.